Gusto ba ka nga makabalo sa unsaon pag-improve sa relasyon nga naha sa Ginoo? So please subscribe my YouTube channel, Roland Vlog. So tips number 1, unsaon na to pag-improve sa relasyon nga naha sa Ginoo? Kailangan ta nga maghatag og time sa pagbasa sa Bible. Tips number 2, kailangan ta nga maghatag og time sa pag-ampo nganha sa Ginoo para mo improve ang atong relasyon, mo improve ang atong kahibalo, mo improve ang atong relasyon nganha sa Ginoo. Ikaduha, o ikatulo, tips number 3, kailangan ka nga magpagamit nganha sa buhat sa Ginoo. Like sa ministry, magwali sa tibok kalibutan, mag-share sa pulong sa Ginoo, ug uban pa. Tips number 4, kailangan ka nga magpagamit nganha sa iyahang buhat.